Coastal cleanup ipasugdahan sa Department of Tourism sa baybayon sa usa sa mga tourist destination sa Lapu-Lapu City. Mactan Shrine Cleanup Drive gihimusab sa iyo ganina buntag. Ano report ni Femari Dumabog? Sagad mga plastik, mga parte sa galon, debris ug uban pang klase sa mga basura ang napunit o gibutang sa gibitbit nga mga recyclable tote bag nila ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ug iyang mga Assistant Secretary ug Undersecretary sa baybayon dinhi sa Mactan Shrine. Og sa kapin sa 200 nga misalmo sa coastal cleanup nga naglakip sa kapulisan ug sa mga participant sa gihimong 11 Philippine Tourism Dive Dialogue. Mato di Frasco nga usa kini kapag pakita sa paagi nga pagproteher sa marine life nga maoy naghatag og panginabuhian ug turismo sa nasod. Niadtong panahon ang gidepinsaan sa ni Lapu-Lapu mao ang atong identity no isip mga Pilipino. Karon we are waging a whole new different war, and that is against the degradation of the environment. We preserve our environment for the long term tungod nga dako kaayo og kontribusyon ang turismo sa ekonomiya og milyon-milyon sa atong mga kaigsuonang Pilipino ang nag-agad sa paglambo sa turismo. Mato di Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chad nga padayunon ugma sa tanang mga coastal barangay sa syudad ang coastal cleanup. Especially we are a tourism city, dapat malinis yung kapaligiran natin, yung kadagatan natin. So that's why we do this every month, no? And we have an ordinance na dapat yung mga turista hindi na basta-basta magtatapon sa basura nila sa kadagatan. Usa sa aktibong misalmot si Police Chief Master Sergeant Zenaida Martinez. Matod niya nga mahiligo ng iyang pamilya sa pagsuroy sa kabaybayunan ug angayan lang kining atimanon. Hilig man pud ta og adtong mga beaches diri sa Cebu, especially mga Bantayan Island, sa south nasa tay mga nindot nga mga beaches. So kita ra gyapoy mag-benefit sa to ang gibuhat karon. Samtang moabot usab sa usa ka gato sa mga divers nga misalmot sa Tourism Dive Dialogue. Ang misalmot usab ganiha sa clean-up dive. Gahapon gisugdan ang dialogue diin tinguha niini nga matabangan og mapalambo pa ang dive tourism sa nasod. Uban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.